Magdihayong negosyante sa Calamba, Laguna nipaambit sa ilang kasayuran kabahin sa paghimong handcrafted o world-class nga ilimnon. Sagad sa mga produkto ginama sa gisagol-sagol sa nagkalain-laing botanicals gikan sa lain-laing rehiyon sa nasod. Ang report ni Loan Merondina. Bunga sa kaabunda sa kasaysayan ug tradisyon sa ilang pamilya ug sa tinguha nga masayod ang Pilipinas sa mga pamaagi sa paghimo og handicrafted ug world-class nga ilimnon, gipaambit sa magtiayong Matthew ug Lori Westfall ang labing unang authentic craft distillery sa nasod nga makit-an sa Calamba City, Laguna. Atol sa usa ka distillery tour, proud nga gipakita nila ni Matthew ug Lori ang ilang distilling process gamit ang pipila sa ilang mga state-of-the-art facilities. The inspirations behind this is really my grandfather, who came to the Philippines in 1918. Now, the genesis behind Full Circle and Archipelago is really to put the Philippines on the craft spirits map. The testament to that is, in fact, that we're now exporting to 18 countries. So Ang produkto nga gin, ginama sa mga botanicals nga makit-an sa nagkalain-laing rehiyon sa nasod, sama sa sampagita, ilang-ilang, kalamansi, pine gikan sa Benguet, Sagada orange, pomelo sa Davao, ug mangga gikan sa family farm nila ni Lori sa Dasol, Pangasinan. Really, it's 28 botanicals, 22 are locally sourced from the Philippines. So it took us so long to come up with ano ba talaga yung something that will represent the Philippines. Gitun-an usab pagmaayo ang mga botelya ug label niini nga adunay mahinungdanong mensahe subay sa kultura sa nasod. Nakaani na og nagkalain-laing pasidungog ang ilang mga produkto sud sa 5 ka tuig. Kabahin sa ilang ikalima nga anibersaryo ang maong distillery tour. It was so enjoyable, also mostly because it was so thorough and it was such an educational experience learning about how they make it, the process of making it, but also in going through the tour, you could also learn so much about Philippine culture as Nagpasalamat hinuon ang magtiayong Matthew ug Lori sa mga namalit ug sa mga nagsuporta kanila. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.